ikaw ug ako ug ang mga tao nga moto makaangkon sa kaluwasan. Manalay pagi. Ang kasulatan nagapayag mga igsoon, value of sacrifice. Dunay bili ang sacrifice ni Kristo. Dili lamang paagi o grasya walay bayad, kundi ang kaluwasan karon maangkon sa tao. Buhi pa. May ingon tingalita nga hambugiro po ng pastor, buhi ang sulpi. Kamu nga luwas, pinaagis pagto. Asa man ka magkakita sa Bible nga ubuto ka di ka maluwas. Dili ka kita. Pero makita nimo nga ubuto ang tao, makaangkon sa kaluwasan. Para nga una, ang kinaiya sa kaluwasan grasya. Ikadua, ang panahon sa kaluwasan karon buhi pa ta. Nganuan kay ang kaluwasan wala kita niya sa Dios sa mga taong patay. Kita niya sa Dios sa mga taong buhi nga magpipusol sa mga sala. Ikatulo, o sa may paagis kaluwasan, sumala si Piso, pinaagi sa pagtuo. Ako isobri ang Bible, siya, kamo, nangaluwas, pinaagi sa pagtuo. Dili pinaagi sa pagpamimbrog simbahan, dili pinaagi sa pagsakripisyo, dili pinaagi sa bisan unsa, kundi pinaagi sa imong tinuray nga pagtuo sa Ginoo. Ingon ni Pablo ang kabuangan sa pagwali, kaluwasan ni adtong tuo. Kabuangan. Kay kaning pagwali wala man ipalang-alang. Sumala man sa Bible. Kay og maalam-alam pa dili pawalion kaning mga way alam, ako way alam, di ko pawalion ang pawalion kadtong mga abogado.